Ay, gabi sa tanan. Gamit, kita ko sa live ni Mikyat. Napangitan akong naong. May ako na pa. Di ko viewers. Zero pa. Ano ako duha? May gabi sa tanan. Hi. Atura. Gawas ng heart. May gabi Musta naman ko karang gabi una. Dagan na mong marites. Ay, ginoo ko. Ay, Analis Batawan. Valerie, may gabi Ay, dote ka. Pag sure na Analis. Akong pag-umangkon. Mag-live ka. Lalim, pinangbalay. Hindi ka ni si Anin ba? Sabi ka na yung uyab. Yes. Tara mo kamikit ganina yan. Nag-live na ng pagkukaroon. Kristen, ilo man nag my God. Kadungan ko sa konting guganahan mo. Ko, pangit. Shout out you watching from Camel to the Sunstorm. Saudi? Bugun di ako. Hi, Jing Jing! Mayang gabi sa tanan! Ang sana naman Ako sa daw? Ate, nagsabi si nag-live, ha? Ang sa makaridyan, wasa ka gusto mo tanaw, bahala ka dito. Shoutout sa kuang Paris nga si Elmi Jane from Musami City. Idol kayo kanyayaan. Ang bot ni sana may partner. Ang si partner. Uy, mura mo mga akong atay. Ipatry tag iskway glubang. Basko ana. Wala din tarabang iskway glus ko Sure Hamisun kog na. Pero di lang ko gwapa. May gabi from Belgium. Hi Beshi. Ganahan kay kun anak niya ay kay simple radyod, by arte, lablab, yan, bogbelat. Mao ba galisa, kasimot ka? Kasimot ipa-LBC na ako. Nawa, hindi ka galisa ay. Madam! Shoutout ko bang binugaw, eh! Awa, kuhaan na to ang viewers ni Mikyat dito. Watching from Davao City, Bahada, kay Richel. Diri na po kami kay Chismis ko. Anje! G. Ramos! Anapod si Ashley, shout out po. Yaan, mayong gabi, ate, shout out ko palihog. Salamat, I love you kay Ivy Roaz. Nga ano, nadungan po din sila live, oy. Dito, di ka, Bridget, kung asa ka, kung chismosa ka. Wala, may pulos na akong live ko eh. Nag-chat-chat, hindi ko alam ko ni live naman ko. Kung ganahan mo mutanaw sa kong cubong, mutanaw mo, kung hindi mo ganahan, bali mo pikas. Ito ay, masakitan lang ko. Natanong ko siya, masakitan ko. Maria, gwapa day ko. Takaramon ka. Dapat mag-filter ko na product ko niya sa bayon. Ano sa naman, sa pagkayaan eh, hindi ka gwapa. Bakit mo pamilig filter, oy? Ano? Huwag ka malung si gwapo na filter sa Facebook. Ay, niyabag na ni! Hala, di na mabalik! Nasama ni? Hala! Hala! Nasama ni? Dito, darang. Okay na lang. Shout out, taga-tagom. Ay, Jude. Di ba naman masabak mo na akong diri, eh? Nang gwapa ko. La! Ay, maragwapa ko dari ang. Diba?
Dahil lang ko kay sakit sa heart na mag-story sa Picas Live. Ani sakitan ko gani ko. Hindi lang di ko mag-atak. Arasaga. Ng gabi eh. Hi Kate ang mong avatar. Ay naway mo kinis ko ano. Ng gabi sa inyo ha oy. Ate magkuam ta ko mag-live ta ko sa TikTok kay mamaligya. Unsa man pibe? Tagda ko ngano man. Sofia, hi, may mo ta siya. Ay buntag gabi na din. Kainom ko gamay. Inom ko suka. Yang gwapa ka. Pagsiron rin ka ba? Nag-filter ba ako? Shout out yan, love ka na mo, amping ka nun. Salamat Janet. Ase mong laki, oy. Lanulay na. Uli na akong laki. Di mo to kang laki. Si upang laki karon no. Hi, Bets! Basta iya ang gwapa yun. Oh, basta iya ang filter yun. Fatima. Basta Fatima, tutoy ka. Hey. Basta man ni. Sheila! May gabi si mo nga pangat may na-filter eh. Mga ta filter be. Atay! May Facebook. Kan tagay na may mga filtered. Yawa ko ba dito sa gwapa. Pag-upin. Sige nahan mo ani. Sige mo panaway. Kanina lang akong ang. Ay. Pinabasa. Nakilig ako ang kwan. Tingalicious. Ay, kaning babay ko. Ay, Korea. Hello, yung may gipurwa ka na kong naong. Ay, kani! Oh, dris ako. Good evening. Nang langhab naman katugon na ka. Hapon na. Ano kay ka? Ano ko na shot? Dapat makayan. Gani. Init kay diri ano mo? Pagina pula kay gaping drunk blush. Mila nila, yan, love you, tika. Lalaki ka? Yan ito kung naong kahamis, no? Pwede ko sawa yun. Tagda ko yan, kaya tinra ako ang load, haha. Ako 15. Matiurok na ganin niya ako ang pagani live. Wala na yun eh. Tiya, di ko tiya. Iyaan ko. Ay, tiya ba yung iyaan? Sa mga Kathleen, tagad-tagad, bod. Ako wala katulog sa ilang sitwasyon karon. Tulog na iyaan, napaka-klase ugma. Untag na ko, eskwela 20 years ago. Yes, kahamis ba? Jeffrey. Tulog na sa'yo, madam, para ma-blooming ka. Di ba ko blooming aning piltira? Nagway, ginawa ko naman Jeffrey ha, matok. Hindi ka ba? Thank you. Parang may ganahan sa kwadre, eh. O, sama si ni May. Tayo, pero. Sama sa mga nag-comment na, tuod ko ba? Wi-Fi mo yan. Ang sarang? Sa tinuod lang ako kayo nag-mention sa kuha na nanay. Ay, kasi kapag may aban kag no. Pero na siya ang kog no. Uy, basta gwapa ko filter. Tao eh. Salamat sa pagtagad. Girl, in tawon ko iya ang ganahay ko nimo, follow jud ko nimo, mao nang labta ka. Siya mo start be. Gwapa,
Ako din basahon na. Gwapa kayo na siyaan sa person kapila mi nakita nila mamlugian sa SM Lanang butan jud siyaan og makita mo sa person na gwapa yun siya as in humble lang kayo. Ang garap pagka chi. Ay chod chi ay. Unsa man si Sam nga naman si Sam. Pasag pa sad ko karon. Oh, gani. Ayan, gusto di ka makita sa personado. Di ka, wala kang ako. Nag-like si muna share sa mga video. Sana adore kayo og love. Amping ka nun eh. Salamat kayo, IB. Uyab mo ni Sam. Sabi, lahi, may marites diri. Wag-uwag may marites diri ah. Ay, Sam! Hey! How made you cry? I will make them cry. Yourself. Try try your kuan yourself. Hi Zam, how are you tonight? Hi Wembe. Huy Sam, your marites also ha? Nawala yun akong blush yung mong aping. Nawala yun na yung blush mong aping. Hindi mawala dry. Hindi mawala dry kay filter na dry. Ha? Filter four times a day. Unsa? Basta napakasayin na mga daan, madam. Yes, maglimpyo ko sa kwarto, inidangay ko mga dresses na ako ang ipang ana. Jaya Lidisma, di ko munong dari basta di ko ma-shout out. Ginawish na ako na ugma, mawala na siya. Kinsay mong ex? Muyab. Ay, nakuha na siya, viewers. Mundag na kong live. Okay, daghang salamat sa patanan sa kong live. O na, wala na live si Mikyat. Sige, dito na mo balik, be. Kay mga maritis mong nagko. Blooming ko, ya. Akong filter, upat kabog ipatapati. Akong ipon na kay. Di akong iwan na kay nagpuwa. Musta ang pipino? Guba na, kaya akong gamit. Pero kuan, dili na ko i-pre-love. I love you kasi inyo ha. I love you kasi inyo no. Na ako yung mga comments na hindi na ko basahon. May mga comment na out ko. Mudagdag ko. Ganahan mo. Gusto ko ninyo na ma-involve. Kasabot ko daghang kinikingon na wala ko nitindog. Wala ko nitindog about nila. Daghang kinang message sa kuha, ayaw lang kapilapil. Daghan kayo na kuan kanang tama na ang sabong kaya ginatag ko dahang kay ginanggatag sa kuha about my side ang ako lang respect sa kuang kanis mga Pakistani sigtawag sa kuha ba na ilan ni sa kuha ay why mga Pakistani sigtawag sa kuha? Di ba sila mo English? Ay, ako. Tubagon ako ng Pakistani. Di ba sila mo English? Kung gano'n makaya ko Pakistani ha. Basta mga Arabo. Di po mga English. Kung saan lang ni. Kalibog na ko. Asa ko mo tanaw. Dito na yung mo tanaw. Dito na mo tanaw. Mag-end na akong live, oy. Time no eh. Munda na kong live kay
ang comment no kay about ana. Na dili mo ta ko gusto na mag-live. Gusto ko lingaw-lingaw lang dili na live pero halos ang mga commentary yaan ayan ana. Undangon na nako. Di ko gusto og kanang di ko gusto og Char! Ayaw! Pakistani kay pangit na. Di ko makagbunan. Okay lang. Yan, ayaw tingog. Huwag tingog dahil ko. Wala man, nag-live ko. Ay, ko gana. Charot. Kamuno, hilig mo sabong-sabong ba? Ate, ala, ato rito, Jen. Ikaw, pag marites ito kami kat, Jen. Dito ka, Jen. Kaway ka lang. Yeah, kuhaan, marag. Puro comment niyo, puro manay-nanay. Kabalo, bitaw mo na. Kanang wala ko'y angay na mag-apil-apil. Ay, ko niya disturbo. Kaya akong ginabuhat sa kinabuhi, mapalipay lang ang uban para magkita na niya kung ang tinggal diriyang kasi makalipay mga. Chan. Di mo ko seryoso ng bababa. Di mo ko seryoso ng pagkababae. Dili mo ko, respetado ko gamay. Pero di ko seryoso ng pagkababae. Muna mo di ko kauyab. Kay, ikaw, magpakuan ka, madam. Shout out ko kay birthday niya asa to? Kay Zumo, Zuri, Duka, It's Sark. Naku, kay, ang gada, ma'am. Sorry, mag-shout out si Muha. Yes, oy, saan na lang, Saan na mga filter? Papalite ko ka palaya. Sirado na ni April. Na. Atong dito kay April ba? Kasi ito so, palingki ko baba. Lutuan na lang daw ka balik ni mama na ko o sinabaw na istayaan. Kalimian ba daw ka luto niya? Regards ni mo sa ati bilin. Ay! Ay! Oh, lamig kimuluto sa tibilin ko eh. Kisya ay kinang hindi lang sa lami. Yes, Juan, I'm so very blooming for today's video. Sige, mag-undang na ko upuan. Kaligo na, madam. Jeffrey, kung doon na ka na, Jeffrey, pasimuton din ka sa kuwang buhok na naniwaho pang cream silk. Buhok, tika niya akong buhok kung sa kahumot. Akong naong dili, baho. Pero ako ang buhok, ha? Magbaho sa princess. Ito na Jeffrey, ha? Tuwad. Okay, ay! Malain mamuhat kung mag-live ko. Dito na mo sa Pikas, be! Naglagot ako si Mua, ha? Naglagot ako si inyo, ha? Ang iring sa Jod. Ren! Ikaw rin. Ipakano mo mga iring? Medyo mabusog. Ayaw na lang Pakistani yan. Kay dagko, dili gahi. Rabo na lang. Gutom ang iring. Kaya gutom. Ring, gutom pagpuring. Wala naman kanon ring. Ay, mga iring na ko ng mga arte. Di mo kang tinapa. Ginaan akong iring. Marajig anak sa mga dato ng iring gatay. Pero, nalamot na. Pero, salamat sa pagkasa kong live. Balik na mo dito. Balik na mo daw kay kuan sa Pikas para chismis mo rito. Bye! Dahil salamat sa kuan. Ako siya na ako siya sa kuan panabang dalaga ng Diyos. Mga chismos sa mundak ko. Bye! Salamat!